Dalan sa Barangay Tutungon, padulong sa Barangay Jolen sa Mutya, gisimento na. Dawaton nato si Regine Cabilin alang sa dugang detalye. Gikahimuot sa mga katawhan ang pagsimento karon sa Provincial Road gikan didto sa Barangay Tutungon hangtod dinhi sa Barangay Jolen tungod kay susulod sa taas nga panahon nahatagan na gid kini karon og katumanan. Gisugdan na ang pagsimento sa Tutungon Jolen Provincial Road sakop sa lungsod sa Mutya pinaagi sa gigahin nga 32.7 million pesos nga proyekto sa kagamhanang probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy. Ang maong dalan adunay gitas-on nga 2.7 kilometros gikan sa Barangay Tutungon padulong sa Barangay Jolen diin gisugdan ang pagsemento. Kahinumduman nga ang resolusyon sa mga proyekto nadawat sa buhatan sa gobernador sa probinsya kaniadtong Hunyo 3 tuig 2021 gikan kang Mayor Lorimer Adasa ug nabalik gikan sa Provincial Engineering Office kaniadtong Hunyo 24 sa pareho nga tuig nga aduna nay program of works alang sa pag-implementar sa mga pagkongkreto. Hunyo 30 sa pareho gihapon nga tuig nahitabo ang kontrobersyal nga pag-report sa gobernador sa iladong programa sa telebisyon tungod sa wala matod pagpakabana niini sa kahimtang sa mga karsada. Tungod sa mga kontrobersya, nasayran nga ang mga karsada dugay na nga gipalapdan isip preparasyon sa pagkongkreto niini apan ang ubang lumulupyo mismo sa nasangpit nga mga barangay ang musupak sa pag-implementar sa mga proyekto. Si Mayor Lorimer Adasa mipadangat siyang pagpasalamat sa gobernador tungod kay nahatagan na gyud og katumanan ang gihandom nga maayong karsada sa mga lumulupyo sa duha ka barangay. Salamat kayo Gob, salamat sa Ginoo na natuma na ang maong pagpasiminto nining maong dalan karon natuma na. Malipay na ang katawhan nga ilang pag-anto sa pag-inagi-agi dinhi nga malisod kayo. Anyana makita na ninyo ang kahigayunan, ang katumanan. Daghang salamat, mabuhay kitang tanan. Mipaabot usab siyang dakong pagpasalamat si Konsehal Reynan Palieno ngadto kang Governor Uy, ingon man kang Mayor Adasa, kinsa ang mitabang aron mahatagan og pagtagad ang mga panginahanglanon sa katawhan. Nagpasalamat kog dako labi na gyud sa atong gobernador nga si Gobernador Bertoy o ni Mayor Lorimer Adasa sa iyang pagpaningkamot ni ining dalan nga masiminto kay sa una pa kay ning lisod jud kayo o ilabi na pod ni Sir Pinpin oy daghan kayong salamat sir hinaot magpadayon ang inyong maayo diri sa ato ang barangay nga sige naay project og daghang salamat. Ibana-bana nga mahuman sulod sa 137.5 kaadlaw ang pagkongkreto sa mga provincial road nga maagian sa nahisgutang mga barangay. Gikan dinhi sa Barangay Jolen, lungsod sa Mutya, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady May Reluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.